ani ana pod ang Tris Buhak. Pero mga higala, sa tinuod lang kung anong mangutana mo nga duha rami. Sa tinuod lang mga higala ang among pagabuhaton ron nga salida. Among i-prank ang among Tutong Tugsok. kauban nga inyong idol si Tutong Tugsok. Pero wala siya di karon mga higala, sekreto rin namo duha ni Alimukoy. Amo siyang isugo kay kunuhay sugo na mugsudan para makamiting mig insakto kung sa imong plano nga buhaton nga niya. O prank na namo niya sa pagkatinuod lang mga higala. Naami pagkabuhaton karon nga kanang ipabuhat niya silbi amo siya premyohan. Mao ni among i-premyo niya kini. Mao ni siya. Pero mao na mo i-premyo ni may gala, amo siyang pabuhaton kung siya ibuhat kung makuha niya. Amo na mo i-premyo pero sa tinuod lang sweldo na niya. Amo ra siyang i-prank. Okay, may gala. Okay nya. Karon mga gala, atangan nato ang pag-abot ni Rappy Boy. Tutong Tugsok. Okay. Abi ko nyo may gala, kini nga prang may gala, nakita na ninyo. Apan, kang Tutong Tugsok, ang ini siya masayod kung unsa na siyang Facebook o ang YouTube. So amo siyang i-prank ani hitabuha karon sa sitwasyon amo ani amo ang YouTube channel. Okay, wa man ni si cellphone do. Wa man si cellphone. Ya bukid sa nailaha mga Bukid gala. sa way signal. Bukid sa nailaha way signal kayo nya. Mo ni karon amo siya i-prank. Sa tinuod lang nakita na mo ani nga klase nga prank pero gibuhat na mo megala. Alang na pod sa paglingaw kaninyo ug alang pod sa pag-surprise sa among kauban. Pagpakisayod po ninyo nga niabot gyud ang amo ang gipaabot. Pasalamat namo. Okay. Salamat. Atangi. Hey! Ani ana pod ang Tris Buhak. O kami ni Megala nagakatapo karong gabi una mga higala alang sa pagpasalamat kanamo diha kaninyo sa inyong pagsuporta ug way puas sa pag-comment ug pag-like ug pag-share sa among mga video. Okay. Ingon man sa tanan nga katong wapakita sa muang video sa sunod nga moabot na mga salida atangin ninyo. Suybay kay daghan pa kayo ang among ipatanaw para pakalingaw diha kaninyo. Okay, pasalamatan din ako Megala. Tanan pasadagan kay salamat. Ang tanan namong numero 1 ang Ginoo. Ang Ginoo pasalamatan namo Ginoo Thank you Lord. Thank you Lord. Tulong. Gikan na sa mong grupo. Nagpasalamat mi sa dako sa Ginoo. O ang ikaduha, pasalamat mi sa tanan namong mga subscribers. Okay. Pasalamatan sa Megala ang tanan namong mga followers, mga viewers namo. Mga viewers namo nga wala pa ka subscribe. Sa gihapon, nahangyo mi ninyo nga click subscribe button gihapon and bell icon para updated mo sa mga videos. Nya pasalamatan sa dinamo ang among mga haters. Sila mo naghatag kalikon sa among grupo. Ingon man pasalamat sad mi sa inyong kayo sa tagtag sa karon bisig na atas kadison sa ato ang panahon nga survivor niyo magtanaw sa mga salida karong mga panahon na magbuhat pa mi tungod og alang ninyo kung naamo naasad mi daghang kay salamat kaninyo usbo na to. Abi ni Megala natukod ang Tris Buhak gumikan sa tong sitwasyon karon tungod aning coronavirus apan nagmalampuson tungod og alang ninyo ug nagagikan kaninyo ang tanan namong pagpaningkamot. Okay, daghang kay salamat. Okay, salamat. O karon mahigala. Doon namin pakita inyong gamay lingaw-lingaw lang, agay paglingaw sad kaninyo. Isip po siya kapasalamat. Unsa may ato ang kwarnong nindot nga buhaton? Ang buhaton nato dong haron malingaw pud ang atong mga viewers, magkontesta kung kinsa gi maayo sa Tris Buhak. Nya unsa may kontesto na to? Wanda, Na kay para contest na kay contest nga kuan ba games ba? Oh, ya premium hay kita. Pero dili na to i-appeal sa dong ang contest ug gwapo kay alakansin mo na kun duha. Gwapo mo gyud. Di, alahi ato ang condition garon. Ayaw na pagkapuhay, lupig man taniya. Lupig taniya. Padaghanay sa idol, lupig sa taniya. Lupig sa taniya. Pero ayaw ayaw na sa dun ay lupig minimum. Ako may idol ay. Ako si Tatay Misot. Okay, yung sa may mong pag-games dong. Ano lang, mag-contest mo duha. Sa to ba imo ang games kami imong Kamo may akong i-contest. Unsa may contest mo? Unsa may buhaton na mo? O kung sa ibuhaton nimo, kinahanglan na buhaton sa tutong. Sa to pa. Nya ra. Kung unsay buhaton ako, iyang sundon. O sundon niya. Ya premiuhan mo nako. Pero Pero abi niya may gala, niabot man jud ang pino, bro, may kwarta, pero sirap rap. Basta makahimo siya sa tong buhaton, ato siya tagan og para pasiun na ba siyang pan ba himo ba? sige Mabali lang ta sa tong cameraman atong cameraman si Janwa Mix TV. Mabali lang Bale niya redaction na. Redaction ra kan. Ano yung mga igala, okay kayo ang istorya ni Ali. Kaya ni bali na magdaan.
Way problema na. Basta iyahan ni desisyon na. Okay. Nay, Nyara, kisa yung premyo eh. ha? Kisa yung premyo eh. Ang atong cameraman. Dili kay ikaw mo premyo. Ingon man siya, wala siya kwarta. Ako lang premyo niya. Ilis din niya ako. Sigurado ilis din ko. Kay, tanaw ba ako si mga itsura, bro, dagang kay utang gi takasan. Ako lang ma-premyo, ya. Bintahan sa Sige na, kamay. sige. Ikaw mag-inat, kay trabante may ka sa munisipyo, Oh. huwag ka magkalisod. Pila may premyo gusto nimo? Pila may mo premyo? Ah, kana. Pila may gusto nimo may premyo? Kay, paumunti ka. Oh. Tinuod yun eh. Tama. Ah, sige. 3,000. Patri. Imor man sa 0-0 niya yung kwarta. Imor. Kita ko siguro sa 3,050 ra niya, 3,000 dos. Oh. Oh. Bayre ni ha? Oh, Ay, ako lang nung makuha ni, masunod ni Totong tanan, makuha yan. dahil pagkunti sa mga anak. Ako din, ay. Oh, Sige. pananglitan nung Ya, dili kung na dili ko niya masunod, Og dili. ako may daog. Ikaw mo daog. Ya, kung masunod niya tanan mo sa ko, Dili ni mo human na mo. Ah, dili ni siya ingon nga imo ning human para i-premyo nimo. Ah, sige. Manghuman ra ka kung makoy makadaog imong i-premyo nako. Oo. Inisa man ni kay naabot na Kana, atong pen, sakto na inisa bala. man ni ug makuha ni niya, pero dili gani. Sakto Ano na- na diyan mo? sakto na bala ora ni mo. Dili siya ato lang siya pahamon kay naglisod po ni Ron. sige ya, kung mo daog siya dong, masunod niya, imo ning i-premyo niya. I-premyo ko na niya. Ano, basta, ilis na video ko ha? Oh, ilisan. Pero dili niya masunod akong mga moves, ako ning bawion. Oh, bawi na. Pero sige. sa dili pa kay premyo ato naman ginin huwam na siya na to kay tungod sa Laruhan na, salig kuha naman naman ng tinigom. Ikuha sa sildo kay naman ang pen. Oh. Kuha ko sa kuber ni. Utang sa to sa kuber ya. Kana ko pagkuntis yo. Paan? Dili nasa ko ako ah. Kung pananglitan dili gina ko masunod ang iyahang premyo kay imo man ang gikuhaan kay para makay ginas ko ah. Oh. Kaning 3,000 say maayo. Kung di na ko niya masunod, punaan sa ko nag 3,000. Saan ni mo? Majikon ko na. Ah, majikon. Majikon ko na. So wala ni sa maglisod wala ni sa minhala kwarta, magic ni sa kwarta, ibutang na diha. Dili kini lang. Ano ni siyang botong kwarta, Oh, ano ato na botong isunod tigaan? niya ha. Ato na isunod niya, ato puli-puli. Di, Ah, sige. ano maklaro na to? Majikon ko na. Pero wala pagbutan na. Kung saan ko mag-magic, di mo ko magic chan. Di ba siya? Ha? Basta ori, iguman lang mo ha. Oh, sige. Basta mo ni ato na to. Basta fix na niya. Fix na. Bayran ko nimo basta mo masunod ni Totong. Oh. Nya kon di masunod ni Totong, ako na yung bawion. Mabayo na niya. Sige. Ah, dili, bawayon na nimo pero ibilin mo usa duha ra mo kuaon. Sige, larga. 3,000 ha. Ah. Sige, sige. Sige, larga. Okay. Larga na. Basta sabot ha. Og di ko makasunod, kana ra gin duha imong kuaon kining usa pabilin gina diha gina dipita. Ay. Ay. Di mo makakakuha yung mukha on. Bay, tapran na ba kanila? Okay, larga na. Okay. 3,000 ha. Way mo halabotan ha. Ah. Nya, sugod na ta. Larga. Ano sa akong buhaton? Oh, bisag unsay imong buhaton sundo niya. Ano niya? Ah. Okay, larga. Larga. Larga Light. na to. Oh, larga. Light, camera, Action. action. Ikay tanaw ha kung sayo pa or di. Okay. Light, camera, action. Oh, Go. larga. Ha? Ah. Kuha. Ha? Kuha. Tarong din, repair ha? Wow. Ikay tigtanaw kung Oh, sayo pa. dali, oh. Yeah. Oh, ah. Okay, sunod. Sunod. Sunod ha? Nyara. Yara. Sunod. Sunod ba ka? Ketol kayo ko. Yang lagi sunod. Ingon ka. Bijan naman katulog din ako. Bicara sih katulog din. Ayan rami, matagay sa gawin. Oh, nya sa tagay sa ko. Ika rin tagay. Hindi sa kamalakan sira. Oh. Sagto kag imnon nila ko. Bisig nagtuso kag imno ina ko. Katanglas. Katanglas. Naglaway. Tagay ko basa na. Okay, sana botang na. Oh, na. Katulog mo kung tiil no si mo ang gibuhat. Katulog sa lolo kunti ini mo. Oh, kapit. Oh, pas. Saan na? Wala man. Katulog. Katulog na naman niya. Ito, may ikot-kot. Yan, wala na. Oh, bali na. Oh. Isa mo na. Ataya gini mo. Tataya gini mo.
mo ba ni? Ikaw ba siya gawa? Mas nang gawa si Ginoon. Ikaw ba siya klaro gan? Wag ka klaro yan. Kita oy. Kita mo tiyan mo sabay. Kita ko tiyan mo ni. Bagay sa ko gamay be. Tagay siguro gamay. Bagay ba? Tagay siguro gamay. Hindi na ako makatawa. Hindi na ako makatawa. Hindi na ako makatawa. Hindi na ako makatawa sa kano. Ang ulit Ismail. Sabi ko ni kuha gini. Sabi ko sus Hindi na ko makatawa. di ko makatawa san. Na ako makatawa le. Ay, na ko katawa lagi. Bagay be. Tagay siguro. Na ako makatawa le. Hindi na ako. Hindi na ako makatawa lagi. Okay guys. Wagin. Okay, Okay guys, na-prank na mo si Totong. Nagkakay salamat. Okay, may gala. Ako din si Tulits. Ako din magala si Ali Alimukoy. Ako sab si Rappi Boy Humbaba Bibi Junior alias Tutong Tugsa. Okay, may gala, mao to may gala ang kalingawan, ya parte gipatampo mo karong gabi una agig pagpasalamat sa among pin ug grasya nga niabot mga gala. O kaniya ni may gala ang 3,000 ni Tutong Tugso. Amo ni hatag may gala bisan tuod og awa siya kakuha sa akong mga moves kay ang iyaw ko na ton hangol gyud. Sa tinon may gala dili ko scripted ha. Ganina mao to kanina katong gi-vlog na mo katong sa permiro nga amo siyang gilipat. Amo siyang gilipat, amo Pero sa gilipat. tinuod may gala kini kwarta. Iyaha gyud ni. Iyaha gyud ni may gala. Daghang kayo salamat sa kong kauban si Tulex ug ni Ale labi ni Sildo na niya mga higala. Ang ingon man sa akong mga followers karon. Daghang kayo salamat kaninyo. Oh, God bless kanatong tanan. Ayaw mo kalimot sa pag-click o pagsubaybay sa among salida. Sa matag karon og unya og sa maabot pa sunod mga kutigan samot digod og mahuman na ning atong problema sa kalibutan. Daghang kayo salamat kaninyo mga viewers ug mga multiplimers. Mga views day. Daghang kayo salamat. Kanamo sa pagsuporta sa Tres Buhakak ingon man sa mo ang buutan nga editor og sa among channel ni Mr. Janwa Mix TV. Okay, daghang kay Thank you, salamat God may gala. Daghang kay salamat. Sa tinuod may gala amo siyang gi-prank. Pero iyaha jud ni kwarta may gala sweldo ni niya karon. Amo lang siyang gi-prank kay among gi-surprise ba kay bawo may gala naglisod sa ni mo ni. Ato sa ni uli rap, kina pa may daghan dito rap. Okay, daghang kay salamat. Amo sa Okay, ni uli Andres Mil sa mo ang cameraman kina siya man may nagdaan ning grasya nga niabot karon. Okay.
O, daghang salamat kini ang Tris Buakak. Ako si Tulits. Ako sa Bengala si Ali Alimukoy, kanunay maglingaw kaninyong tanan. O ako sab si Rapi Boy Humabaw Bibi Junior alias Tutong Tuksok. Bisin asa mo na ka, tuksok kang tanan.